Ay! Salamat. Kapit na ginauga ang bulan. Sabi? Ako na nang ipuso niya. Kung ka na yun, magkuha sa kong sudadan. Dao. Bulan malini di. Kaniji kan bulara. Kuan ra ba o kanang perti namian ning bulara ra ba? Perti pa yung mahala. Wow. Unsa man ni? Bulan. Sakit tagyaan Mangunguha ko diri ko. Wala bitaw tagyaan. Oh no. Patay yung gagana. Sakit lang diri ko. Sus. Pagkadagana na ba talaga ko? Sakit tagyaan diri ka. Bahala na mangunguha ko. Sus, kadagyan sa bulan. Oh no! Ganas bulan doy. Uy! Kinsa man ni kuha ni kong bulad nga igor ako nagwagbalde giunhan naman noon ko. Upo ni kong bulad noon giunhan mo ko garbis noon. Karon lang ka na. Kinsa man to? Kinsa man